Sana all. Miss, kailan mong ide? Ide mo ba? Joke lang ito ang i-vlog. Ano, shout out ba? Shout out. Mark Nicolas. Miss, kailan mong ide, miss? Ide? Kublas na na ide ba? Ide. Dire day, unsa na din eh? Kumo ka lang ide. Aba yan, vlog. Ide mo. Shout out ah, shout out. Ya. Masa gasolina ning jeep na ya? Diesel. Diesel. Kanang kabaw kaya unsay gitobil ni kuan ni Magellan katong nilibot siya sa kalibutan ba? Yang barko ba gitobil ni Magellan si ang barko katong paglibot sa. Okay, more mo doy. Wa ka ba? Okay, balo. Surveyor man anta? Ano nagmakarang tao na mo? Ay, dang gi-vlog. Ang gi-vlog. Wa pa sticker taga na kanapon. Ha? Oh. Kailan mong ide? Ide wow ba? Ide wow. Ano yung sticker ba? Oo ka naman, nahurot. Ah, Miss, layo pag tagbilaran, miss. Mga pila pa ka kilometro. Ang katawa man ka. Layo ba? Kanang nawa mo gidawang pitaka ba? Naisod to kan 5K. Basin pwede manghiram nimo. Panggas. Kanya kuan lang bisag 1K. Bisag 1K lang. Pahiram ka 1K? Makahom ko nimo bisag 1K. Panggas ba og mukhaan po ko mang inasal. Mukhaan po ko mang inasal kay gutom biya igbiyahe. Joke lang ito, miss. Miss, atang i-vlog. Atang i-vlog. Ang i-vlog ba na?